Pagbasa karong adlaw naghatod kanato ngadto sa pagtan-aw mahitungod sa atong relasyon sa Ginoo ingon man sa ato ang responsibilidad sa atong isig katawo. Ang unang pagbasa sa basahon ngadto sa mga Hebreo nag-awhag kanato nga manuol kita sa Dios, manuol kita sa Ginoo uban sa matinud-anong kasing-kasing, ang kasing-kasing nga limpyo gikan sa sala, ang kasing-kasing nga nahinluan gikan sa pagkadumi sa sala. Ang atoang pagduol sa Ginoo dili lamang usa ka responsibilidad o dili lamang usa ka pribilehiyo, usa-usab kini ka responsibilidad. Kay kita mga tinun-an, kita mga nagtuo sa Dios, ato kining responsibilidad nga magpaduol kita ngadto kaniya aron kanunay kitang maprotektahan kanina, kanunay kitang malamdagan sa iyang kahayag, kanunay kitang maglakat diha sa matarong nga dalan sa landong sa kahayag sa Dios. Ang atong pagtuo nag-awhag kanato sa pagdinasigay, pagtinabangay, ilabi na gayud sa panahon sa kalisod. Ilaban na gayud kung anaa kita sa makalisdanan nga kundiin magdala ka nato ngadto sa inanay nga pagkapalong sa tong paglaom. So kita nga mga magtutuo giawhag nga magtinabangay kita, magdinasigay kita panahon sa kalisod aron ang paglaom ato gayong mabatunan. Sa ebanghelyo atong nadungog nga ang kahayag kinahanglang ipadanag dili taguan. Mingon si Jesus, walay magdagkot ug suga nga ibutang lang ilalom sa gantangan o taguan sa gantangan o ilalom sa katri. Ang kahayag kinahanglan nga ipadanag dili taguan. Kita isip mga Kristiyanos, isip mga Katoliko, isip mga magtutuo, nakaambit sa kahayag ni Kristo, nahayagan sa kahayag ni Kristo. Ug aduna kitay responsibilidad sa pagpadanag niini, responsibilidad sa pagpadayag niini ngadto sa uban aron sila makakita ug makabaton sa paglaom. Ang atong mga maayong buhat, ang atong mga maayong pulong maoy kahayag sa uban, kahayag sa isig katawo. Dili kita angay nga mahadlok nga mopadanag ni mong kahayag, dili kita angay mabalaka o mahadlok nga mopadanag sa tong pagtuo sa kahayag sa pagtuo. Kay ang Dios anaaman kanato ug ato kining responsibilidad sa pagpadayag niini ngadto sa uban. Kay naghatag kini og dakong paglaom, naghatag kini inspirasyon sa atong isig katawo. Kung magbuhat kita sa kabubuton sa Dios, kung magtuman kita sa iyang kasuguan, atong gipakita ang ato ang pagpakigsuod ngadto sa Ginoo, atong gipadayag ang ato ang pagpakigrelasyon ngadto sa Dios, lig-on ug lalom gayud. O kung lig-on ug lalom ang atong pagtuo atong relasyon ngadto sa Ginoo, kini magdala gayud og dakong kahayag ngadto sa uban. Kay kung unsa gani ang naa sa atong kasing-kasing, kung unsa gani ang naasulod sa atong kasing-kasing, madayag usab kini diha sa buhat. Mga buhat nga maayo, mga buhat nga dalaygon, mga buhat nga nagpakita gayud nga kita mga anak sa Dios. O kini nga mga buhat mudanag isip kahayag ngadto sa uban nga mo'y maghatag kanilang inspirasyon sa pagsunod o sa pagpadayon, sa pagpanikay-sikay ning kinabuhian isip mga magtutuo sa Dios. Muna mga igsuon, sa ato ang pagpadayon ng Santos nga Misa, magampo kita ngadto sa Ginoo nga atong pagtuo, magpadayon nga maghatag og kahayag sa uban. O nga kita mupadayon sa pagduol ngadto sa Ginoo uban ang kasing-kasing nga limpyo, kasing-kasing nga matinud-anon aron sa ingon kitang tanan magkahiusa gayud, kitang tanan magtinabangay, kitang tanan magdinasigay diha sa tuang panaw sa kinabuhi aron makaabot kita ngadto sa kinabuhing walay katapusan.
nga tuwa didto nagpaabot ang atong makagagahom nga amahan aron magpabilin kita diha kanunay sa iyang kiliran nga puno sa gugma, puno sa pagtuo, puno sa grasya. Ato kining pangayoon, ato kining hiusahon nga pag-ampo inubanan sa panabang sa atong mahal nga Birhen Maria. Amen. Palihog manindog.